Naka-live lang sa YouTube. Live, mag-ikot na. Live ko. Sa YouTube, eh. Hello, welcome to Thank you for 1 billion eyes in the house. Naka-live lang sa YouTube. yan ay muna. Yeah. Dapat akong house, Therese. Therese. Nen, halihog ako pagbuhag ka ng kuan ka ng headset na ko eh. Nadiha, pangita. Nadiha. Talaga, happy. I'm happy. Naka-live na ko sa YouTube. My selfie. Ha? Pag nasa doon. Hello! I'm happy. Maka-live na ko. I'm too much happy. May mga langga. Kaya maka-live na ko sa ako ang YouTube. Kana po, anak. Ana ba? Hi! Thank you for 1 billion eyes in the sok-sok sa kundunggan palihog. Yun guys. Ikaw may butak. Ako pogi nga anak. Hello! Hello. Hi!